200%. Mao kini ang estimated percentage sa pagtubo sa kaso sa human trafficking sa Pilipinas. Gibutyag kini sa officer in charge sa Women and Children Protection Center Visayas Field Unit kun WCP7 atul sa Open Line News Media Forum karong Martes, Marso 10. Nag-una sa labing daghang kaso mao ang sexual online abuse and exploitation sa mga batang Pilipino. Mao kini ang pagkuha og mga litrato sa mga batang minor de edad aron sa pagbaylo og kwarta ngadto sa mopalit niini. Sa gihimong research sa International Justice Mission Philippines kun IJMPH niadtong 2022, mokabat hangtod sa katunga sa milyon nga mga Pinoy nga bata ang biktima sa sexual abuse. Nagpasabot nga matag usa sa usa ka gatos nga Pilipino na biktima sa pagpangabuso. Ug ang mas makapabalaka nga ilang mga inahan o iyaan ang miunay og pamiktima sa mga bata. Base sa datos sa IJMPH, 41% sa mga suspect o perpetrator mao ang inahan sa mga biktima og 42% ila ra usab nga kaliwat. Sa habig sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo, ilang gitan-aw nga posibleng ang kakabus mao'y hinungdan nga numubuhat sa pagmamaligya o gidili nga mga litrato ang pipila. Apan ang WCP7 mipadangat nga dili kini igong rason aron magpadayon kini isip panginabuhian. Conviction and as I've said earlier, very minimal ra gyud. Siguro I can say that the percentage of conviction of these cases is nasa 99-98%. Dugang sa IJMPH nga ang online exploitation posibleng maabot sa mas grabe nga kadaot sa mga bata sama sa rape, sexual abuse, incest ug uban pa. So kung makita nato nga naanay seguridad sa atong mga kabatan-unan nga medyo na kompromiso na, dili siguro pwede nga dili tamang hilabot. So maayong to borrow the term of a colleague of mine, let's be good Samaritans. Gibutyag sa Executive Director sa usa ka non-government organization nga Bedlisio Foundation nga 80% adunay ideya unsaon pag-report kung adunay mamatnunan nga pagpangabuso sa ilang dapit. Apan, 30% lamang ang mibuhat sa pagsumbong niini sa otoridad. If the community will also observe bitaw nga mo support sa gyud kana bang dili mag-victim blame, dili bitaw nga tungod man gud nimo nga awara gud nang imong gipangbuhat. Dili lang kanang mao gyud initial reaction always good sa community and even online. Sa padayong paglambo sa teknolohiya, gitudlo sa otoridad nga mas dali na sab ang paghimo og online sexual transaction bisan asa nga dapit sa nasod. Apan kun di kini masumpo, sakit nga dili makita ang ibilin ngadto sa mga biktima. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.